Video na, smile. Video maguni. What's up, guys? What's up? Morning, guys. Linggo ngayon. At mag-washing tayo ng ating brom para simba tayo mamaya at pupunta tayo sa group. Let's go! Guys, manamig simba guys. Tara akong partner oh. Muna akong videographer karon. Okay, madto na ta sa group guys. By pit murag walay ulan. Let's go.
Oh guys, manghapit kami guys kay gigutom na akong kauban guys. Nata karon sa akuan, Mamitas Food House. Yan, Mamitas Food House. Ana siya guys oh. Tiam-tiam na. Nani siya do akuan guys, ibabaw sa akuan. Ibabaw ni siya sa Big Banday. Dool ra ni sa akuan, Hanupulan Spring. Yan. You know. Diyan ang Hanupulan Spring. Dire ang Big Banday sa ubos. Yun. O dire na lang. Mangaon sa mi. Kay gutom na. Ano siya? Kauban. Busog na mi guys. Tara guys. Orang litid ab na. Video na Ismail. Video maguni. Oh gosh. What makes them do? Open sa mga. Nak manok paling dia. Terus kita manok eh. Ini nagkaon dia. Uy, ini nagkaon dia. Dani mo lang pang picture. Ya. Uy. Bigyan nakapagpak kayo mo panahon ito. Oh guys, humanamin na ngaon guys. So, laos namin sa group guys. Let's go.
guys, abot na ta sa group. Kung atong sudlon. Let's go! Pa! Asa man ta? Dito sa bus. Sa naibul. Nakasuroy na gigag beauty. Ay, beauty. Ginagawa mo? Are you serious? Pakita ang bulak. Asa man duit? Isa, tara sa tayo dito. Oh, dito may pain guys. Oh. Oh, asa kami pain ani. Ay, sus. Tara dai dire oh. Ay, ano agi? Asa ni siya? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Paman na siya na man guys. Bago pa man ni siya panamnan sa mga bulak. Pero so atong silipon guys, atong silipon.